Maayong adlaw ninyong tanan karon dinha mga tsoy. Ako day si Choy, ang vlogger nga dili tisoy. Hapon ning panahon na mga tsoy, nagdali kog ilis dinha. Kay mao man ning adlaw mga tsoy nga kuhaon ng jersey nga mong gipatahi. Hapon lang gina ko makuha ang jersey dinha ang panahon na mga tsoy, kay medyo busy man kita ng adlawan pa. Unya insakto sab kay mga tsoy nga 4:30 ang among out sa trabaho. Mao nang gadali-dali na lang ko dinha mga tsoy, kay basin nyag masirad-an ko sa patahianan ba. Human ako og ilis dinha mga tsoy, giandam na pud na sa kumanghod ang motor dinha. Uban lang mi makuha sa kumanghod mga tsoy, kay dili lagi ko mo drive gikan trabaho. Kay kanay laging edad-edaran na ta mga tsoy, naa na bigyan ng mga balatian. Gisabay na lang pud namon ni si Ate Sam mga tsoy padulong sa simbahan. Kay adlaw man ni sa Sabado adto gid mi sa simbahan matulog ani. Unya sayo-sayo pud mo adto sa simbahan mga tsoy, kay aron sayo makasugod og practice. Igor pud namo ihapit si Ate Sam sa simbahan mga tsoy, kay mulahos pa mi dito magkuha og jersey. Kay nahapit naman namo si Ate Sam, nilargo na lang pud mi pagkuha sa jersey. Unya wala pud mi niagi sa highway. Dirian na lang pud mi niagi sa eskwelahan sa nasyonal para iwas lang tadakop mga tsoy ba. Kay medyo kompleto man ta. Kompleto violation. Nihapit po day mi dinhiya sa Magnus, kay naman dinhiya ang kwarta sa jersey. Padala man daw ni Kilonglong kang Ate Lisa mo nang gihapitan ako dinhiya aron kuha ng kwarta niya magkuha na din ta sa jersey. Pero before ta mo adto dito sa kuhaan ng jersey, saka sa ta dinhi. Siyempre mulargo ba tag bayad nga umtay kwarta. Kuhaon pa ginato ang kwarta dinhiya kang Ate Lisa. Trivia lang tagadali mga tsoy. Pertig yung ninduta ni Magnus ba? Og mao to siya mga tsoy. Kaning panahon na nakuha na nako ang kwarta. Unya kay nakuha naman lagi nato ang kwarta, munaog na ta. Taas gid pud ning hagdana kay perti namang hangaka. Pero sagdaira kay mobiyahe na ta padulong dito sa Squidgy. Niagi lang mi dinhi kadali sa Sisyo. Buto. Wala mong gilay nga gianan padulong Squidgy. Dinhiya kita moagi. Unya wala madugay nakaabot na mi si Squidgy. Unya pag-abot na mo dinhiya nagpaabot naman day sila ma'am nga moabot mi. Iyahas na day nang giihap dinha. Unya kay okay naman aw di ginato kalimtan nga mobayad. Siyempre alang nga naman gihatag ba day ni. Bayran ginato ni kay gihaguan nila ni. What's minini? Unya gitanaw din na ni ma'am ang kwarta dinha basin kulang ba. Kuyawan sab ko kay basig mapitsido ta. Unya kay ningon man si ma'am nga okay na biyahe na pud ta. Ingon biya ko sa inyo mga tsoy nga medyo hapon na gini siya. Kay ni-action naman siya ngit-ngit god. Nihapit na rin mi dinhiya sa simbahan, kay Sabado man lagi nato gyud practice para sa Domingo. Unya kay pag-abot na mo dinhiya sa simbahan kay wala pa may tao, kay nang lakaw daw ang tao. Nakuha sa lang ning gi-check ning mga jersey dinhiya. Akong gitan-aw ba kung okay ba ang pagkatahi. Wala gyud pugoy laing gitan-aw nga jersey dinha kundi ang ako. Unya kay giganahan mo ko sa jersey, nangao na pud mi dinhi. Wala lang ko nag-video sa mo pag-practice dinha. Kay basig manaway mo sa mua ba. Gilargo na lang ako og video sa pagkaon dinha. Kay may maning pagkaon karon maglaway pud mo dinha habang gatan-awan ning video ha. Lami gini mga pagkaon ba? Basta dili gyud ato sabayan gyud nato istorya sa pagkaon na ning mga biko ug puto. Unya basta gani kaon na aw plastaran bu nato dinhi. Unya nahibong lang ko aning bayhan na kay kalit ramang nito nga. Wala gid bugo nagpa-distract sa akong pagkaon dinha nga pertig yung lamia. Alangan, di ba ingon ako sa inyo ha, basta gani kaon aw highlights gyud na sa video. Dili gyud ta magpaulahi mga tsoy, basta gani kaon na kay pas mo gyud labas ni Juana. Gihatod na ni Janice sa lamisa ang baso dinha. Unya kay gihatod naman ni Janice ato po ning ipisan dinhi. Pagka perfect gyud aning ilang gipares aning biko og puto ba. Matod pas katiguangan, lami gyud ning cooks. Unya kay video man ni mga tsoy na gini katapusan, pero before ta mohuman ato asa ning imnan. See you on my next video mga tsoy kung ahan na sabta mo abot mga katsuyans.